conflict sa kinabuhi, panagbugno, pagwalay sinabtanay, kay tungod, doon na tayo mga kinaiya, nga dili ta gusto nga yanu-yanuhon. No? Madungog kog yun na pirmi ng pulunga. Ayaw kog yanu-yanuha ha. Ang uban kay, dili ko basta-basta. Ayaw kog, kung sa'y tanaw ni mo sa ako, no? Anak yun na, no? Gamayng istorya, sa'y tanaw ni mo na ako. Ayaw kog yanu-yanuha. No? Kita, mga tao, ang buton sa tanaw nato istong kaugalingon. No? Kay, kaluko ka nako. No? Matingaan na lang ka naun sa deka. No? Mo ginaatong madungog kanunay. Kaluko, ayaw ko yanu-yanuha. Away na ang sunod ni ana. No? Kay ambot ning kagarbuso sa tao, kanunay mo patigbabaw. No? Gagmayng isyu, naaga ni murag tanaw niya gitamakan siya, murag dako na kaayong reaksyon. No? Kay gipanghimaraot lagi dayon. Isa sa bertod nga ato ang pagabutonan isip mga Kristiyano, kining pagpaubos o pagkamalumo. Nga usahay, di yun nato madawat. Magpaubos-ubos man ta nga daog-daogon ta. Dili ta gusto daog-daogon. No? Ambot kung unsa na gyud naabot nimo sa imong kinabuhi nga gusto man gyud nimo ibutang ka diha sa pedestal, no? Ang pagka-yano, pagka-mapaubsanon, kinaiya ka na nga angayng batunan isip mga sumusunod ni Kristo. Pero maulagi ang kalibutan, di man maghatag og bili ni anang pagpaubos. Kay moingon man dahil nga ayo pagpaubos kay daog-daogon ka. Kay gusto gyud nato nga tan-awon ta sa mga tao nga gamhanan. Tan-awon ta sa mga tao nga sikat. Tan-awon tagaan natong bili katong daghag kwarta. No? Apan ang mga nahiuna nga mga santos, mga martir, mga nakigsuod kang Kristo, inubanan gyud ni sa pagpaubos ug andam ipaubos. Ngayon na gani ka nga, sa tanaw ni mo na ko, ubos kayo. Ngayon nga, no, asa da ikagikan, ikan kastaas. Ngayon nang madungog nato kanunay ng pulong, nahiubos jud ko, nahiubos jud ko. Asa da ikagikan? Kanindot na anang naaka na sa ubos, kay maski tamakan ka pa, naanak ka sa ubos. No? Ang tao, hinumduman nato, naagyoy taas nato, naiubos nato. Bisag asa pa kang ibutang sa Ginoo. Mao kung nagpabiling ka diha sa atubangan sa Ginoo nga kita ubos diha sa Dios, dili ta matandog niya ang mga labaw nato o ubos nato. Kaya nagpabilin man ka nga kabalo ka kung kinsa ka, dili kinahanglan matandog imong garbo. Kung naay tanaw nimo taas nato, may nguday kag kaluko. Yanu-yanuhon rata. Sa man pagbati na garbo man na siya. Kung ikaw pod naglantaw sa uban nga ay mubo ra kaayo mo, garbo gihapon na siya. Mangwa gyud kapaingnan na imong garbo. Kay kung naa sa imong ubos, tan-aw nimo kuyaw kaay ka. Katong mga tao nga taas nimo, patik-atik daing ka, no? Unya kung nalay isulti gamay sa imo, moingon daing ka nga agi yanu-yanura gyud ta ani, no? Kung buot kita makigsuod sa Dios, inubanan gyud na siya sa pagpaubos. Sa unang pagbasa, ang mga Israelita nga nabudlayan na sa kinabuhi, nagapaabot sa hari nga gisaad kanila. Abi nila ang hari nga moabot, nga muling kawas kanila, hari nga naa sa palasyo, daghan og mga
daghan og mga sundalo, moabot nga nagsakay og mga kusgan nga mga kabayo. Apan kining maong hari giingon pa ni propeta Zacarias, singgit pagmaya pag-ayo katawhan sa Sion, muanhi kanimo ang imong hari, muanhi nga madaugon ug mapaubsanon nga magkabayog asno. Ang gisakyan dili kabayo nga kusgan, kundili asno, nating asno. So nating asno, young donkey, no? Donkey nga bata pa jud, no? Nga sakyan sa moabot nga hari. Ang ilang expectation layo kayo. Ang hari nga miabot nga yano, simple. Ang iyahang gisakyan, asno, nating asno. O kining maong hari, giingon dinhi, balion niya ang mga pana, ang mga armas, ug hatagag pakigdait ang kanasuran. Pakigdait ang iyang dala. Ang mga tao sa Israel kaniadto ug hangtod karon kita nangandoy man niining maong kalinaw ug madunggan nato kining maong saad. Sa mensahe sa Salmo Responsorio, kitang tanan giimbita sa pakigsuod ngadto sa Dios. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko og dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang atong Ginoo maluluyon kanatong iyang mga binuhat. Ug kining maong Ginoo nato nagsaad nga kita hawason sa atong paghikasukamod sa mga sala. Ug hawason kita niya sa tanang kabudlay nga atong gibati ning kalibutana. Di ba mao ni atong gikinahanglan karon? Mao ni atong gipangandoy? Mao ni klaseng suporta nga atong ginapangayo sa Ginoo nga walay puas na higugma kanatong tanan. Ang ebanghelyo gikan kang Mateo nagtanyag kanato niining maong imbitasyon. Umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan o papahulayon ko kamo. Kinsa may gisultian ni Jesus niini? Dili man ka to mga garbuso, dili to mga dato, dili to mga gamhanan. Ang nagatubang niini ni Jesus, niadto mga nagsunod kaniya, simple, mga kabus, mga makasasala, mga taong sinalikway, ang mga taong malumo, mao man ni kanunay nagasunod sa iyang pulong, kaya naghatag ni paglaom alang kanila, nga gibug-atan sa kinabuhi. Umari kamo kanako, saad sa kapahulayan, saad sa kahupayan, kanatong tanan. Apan hinumduman nato sa Kristohanong kinabuhi, dili matapos ang tanan diha sa kapahulayan o kahupayan mo. Dili igo nga, ay salamat nahuwasan nako. Ay salamat nga nagaanan nako sa akong gibati. No, dili diha kutob. Kay kitang tanan gitawag ni Jesus, miingon pa dinhi, pasana ninyo ang akong yugo ug pagkat-on kamo gikan kanako. Kay ako mapaubsanon ug maaghop. Kay ang akong yugo sayon pasanon ug ang akong palasanon gaan. Kitang tanan gitawag sa pagpinasanay sa atong mga yugo, sa atong mga abaga. Ug padayon ta nga magtrabaho sa pakigambit, pakigtambayayong,
pag-amuma, pag-atiman sa usag-usa, labi na sa mga nanginahanglan, sa gibugatan sa kinabuhi. Pero moingon lagi ta nga, unsaon nato na paghimo nga di pud ta kusgan, no? Luya man pud ta, no? Mo nang giingon ni Kristo dinhi, pasana ninyo akong yugo. Kita mo ng yugo kanang ipatong gani isa abaga sa kabayo o kabaw, no? Di ba kung gusto nga makapasan o gaan-gaan, duha ka buok sila, no? Ikabit ang yugo, itapad sila. No, nagiingon nga pag tinabangay kay ang bugat nga palas-anon mahimong gaan. No? Magaan gyud atong palas-anon kung klaro sa ato nga duyog kita kang Kristo. Dinuyugan kita sa Dios sa atong pagpasan sa atong mga kabudlay, kabugaton, kakapoy, kalisod nga gibati sa kinabuhi. Wala ta nag-inusara. Mao gani kita pud nga nakabati ni anang pagtabang, pag-amuma sa Dios, ato pong tabangan ang mga palas-anon sa uban nga gibugatan sa kinabuhi. Dinuyugan yun na siya sa pagpaubos. Ang tao nga walay pagpaubos, lisod yun kaniya ang pagpangalagad. Tinuod, labi na kamong mga ginikanan diri, dunay responsibilidad sa kinabuhi. Bugat ang atong mga palas-anon. Kamong mga JKK servant leaders, dili man sayon ang mga palas-anon. Unless wala mo'y pagpakabana, no? May nga agi, gipadala raman mi, bahala na mo diha. No? Pero kung ato ang dawaton kining maong mga responsibilidad, dili man na siya sayon. Mabugatan man gyud ta. Pero, klaro ang giingon ni Jesus dinhi, pasana ang akong yugo ug patkat-on kamo kanako. Kay ang akong yugo sayon pasanon ug ang akong palas-anon gaan. Kung imong kapasidad ra gyud agdon, bugat gyud na. Kung mag-agad ra ka sa imong gahom, bugat gyud na. Apan kung klaro ka nato nga nagpas-an kita na ni anang maong yugo uban ni Kristo, mapagaan ang tanan. Kay si Jesus, mutabang kanato sa atong mga responsibilidad o kita maantigo lang unta magpaubos sa pagpasan sa atong tagsa-tagsa ka responsibilidad ang pag-alagad ngadto sa uban. Diha lamang nato makatunan mabati ka ng maong kalinaw nga atong gipangandoy. Kanang maantigo ta nga mga lagad, inubanan sa pagpaubos. Dili kay magbugno mo sa inyong mga gahom. Dili man na inyong gahom. Dili man na inyong otoridad. Iya man ka na sa Dios. Mao ganing ningon siya, pagkat-on kamo kanako. Kay ako malumo, mapaubsanon ang kasing-kasing. Pangayuon nato ka ng maong bertod, kinaiya, nining santos nga misa. Ang pagpaubos, aron maantigo kitang mubutang sa atong kaugalingon sa kahimtang sa uban. Ug lantaw nato ang tanan, pasanon ang tanan, uban ni Kristo. Duyog ni Kristo. Nga maghatag ka natong kadasig, kahupayan sa panahon kita gibugatan sa atong tagsa-tagsa ka responsibilidad. Panalanginan kita sa Ginoo. Karon atong paghahimuon ang pagpadala o pagpanaad sa atong mga JKK servant leaders.